Hello, good morning. Nakuratan akong anak sa akong pag-intro. Mayong buntag ka na tong tanan for today's vlog. Magbuhat ko og pizza mga bayot. Kaning pizza, wag ko kahibalo kung saan pagbuhat. Pero gamon rin po na to base sa atong nakita sa picture. Kay kaning ako nakita sa picture, ang akong bana, atong isang adlaw, himpalit og kanang pan ba, mura siya og kanang kubos ba, pero giganahan ko og kaon, nahurot gina ko ng isa ka circle, so isa, mura siya kubos ba. Nahurot gina ko na siya ng isa ka circle, then ingon akong bana, ganahan ka, kaya mo palit og balik, palit og balik, himpalit siya, lahi na pod nga, lahi og forma, then gabi, hinkaon ko, natingala ko nga. Pero timang, murag lata-lata ba? Then akong gibasa, may kanay English language, akong gibasa. Kinahanglan pa madag initon, kamating. Ipakita na ko ninyo, lantawan ninyo. Ano siya mga bayot? Tortillas. Kanay laging know-how kay ta. Kaya wala ba ako kakawanan ni dito sa mua. Kaya ako makaon sa mua sa una, ube. Kamuting kahoy, ragitaan mo, madali na mo, ning amuang kalaki lagi. So, akong gibasa sa likod, kay na ay English translation. Kinahanglan pag initon mga bayot within 10 seconds. Sus, kaon ko na gabi wag ko kay palong kaon ko hilaw-hilaw pero lamay man pod, nabusog man pod ko. So karon kana siya mo ako ang buhaton og kanang pizza. Ang akong isagol naman may karne gabi nga wa nahurot. Mao to ako ang isagol og himuon akong toppings ba then taplak-taplakan lang mga sitsi-buritsi para malamay-lami. Then daoguro na to na unya sa usatong ipang butang. Dayon, sayo kami ng mata ganina kay kuan lagi. Na ay mga appointment akong makagupa kay kanang busy-busy na sila karon kay nadaghan sila yung mga plano ba. So, kanunay silang lakaw then muli testo sila unya, iguro sila maniud to. Kay sa isa ka adlaw kasar lagi na sila mga on pero tagtulo ka oras og pinungko gadaghan ng istorya, gadaghan ng inom, dayon daghan lay kay na sila sitsi og mga on ba. Di pareha sa amo sa una nang naalay isang kalirong luto din suba na ay kamunggay nga lawoy. Parts na kayo din he. To ay isa ka putahi din na apag yung mga pundok-pundok nang waka kasabot og unsay pangalan basta kay kana sila mga on man sila. So ako ra pod maginarte-narte ka patay kaning pikas papangig ni tabib og maginarte wana. Di ni maunod-unuran og maginarte kay sila man ko din he. Ganahan sila og kanang kuan ba. Unsay kanon nila kanon po nimo. Gawas og makahilo kay lahi na nagstorya. Dayon magbuhat na lagi ko karong pizza aron mahumanta. Tara, ubani ko ninyo. So, karong adlaw di ay adlaw nga Merkulis. Perting tugnawa na kay lantaw ra godoon sa akong gisuot gid jacket yun ko kanaw na kay tugnaw kayo mga bayot. Oh, lantaw pa na akong tiil oh. Muna porma sa akong tiil. Perting tugnawa din he. Mao nang bisag gahitir mega kuan ra gihapon ko ga sana ga medyas. Then pag bugnaw ba nga kanang chanilas sa balay. Kay tugnaw kayo. Di matabang og hitir-hitir. So, nara akong tagtaran nga pareha kalapada sa akwang face. Giling-giling. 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 Ako nagkatawa ko sa reaction. Ako magkuha og video sa akong anak how musayaw ko. Giling-giling. So, magsugod na ko og tad-tad sa akong kaluha. Ang akong gamiton. Karne ni gabi nga mo ang gisudan panihapon. Amay daghang sobra. So kani mo akong gamiton og ihimog toppings sa akong pizza kay sayang kayo kani mo gud sila og naisudan kas arang agi ba niya ako sayangan magud kay ko og kanang ipang labay ng kuan mga sana sudan kay
sus Ginoo, di ra ba pinunit ning kwarta. So ako ra na siyang pang-slice so nang ako ang himuong mga toppings. Then gagmay-gagmayon na to nag-slice para bulupad sa dapod lantawon. So excuse na lang kuha ng akong kamot nga nangunot kay parte gyud kayong tugnawa din hidolor Ginoo Maria Josep. Gahiter na mi pero ang katugnaw mo lahos gyud sa ako ang bilbil sus Ginoo Maria Josep. Then ako ra ni siyang ipang sliceon og pinahiwi-hiwi pero gagmay-gagmayon na to siya kaya ang ato ang pizza gamay manggod siya. So mag-slice po ko dinhi og atsal nga pula. Kaning atsala dili na siya halang dayon atsal pod nga green. Slice ano na to na ginagmay din ha. Kanin sila dinhi kaning fresh ning atsal. Ilaran ang kilawon di na nila lutuon. Dayon og maghimo po na sila og ketchup. Labi na sa akong ugangan og maghimo siya ketchup. Ang iyang gamiton kaning red nga atsal ba. Iyan ang igalingon dayon tomato mga iyara nang butangan og mga ingredients din ha kung sayang ibubo. Then hugasan na nako ning tagtaran kay magnisnis ta dinhi og cheese. Kaning cheese dila diri lami kay na siya og mainitan biton na siya mura siya og yema or mura siya og tira-tira. Then humagnisnis nimo ako ra siya ibalhin sa plato. Gidaghan ako nisnis sa cheese kay mo man ni nagdalag bida sa kuan pizza lami magugay na siya og daghag cheese ang akong ibutang. So ready na ni ako ang mga sitsiburitsi diring akong itaping sa akong pizza. Ako na ning ihampol dito karon sa ako ang pizza para mahumanta. Sugdan na nato og hampol ni atong pizza. So kaning mo ni akong gigamit karon kaning mo ako ang sunon abot unsay ngan ani basta kamo nay kuan kamo nay sabot din ha. Susugdan na nato nig putos. So kulang man ang ketchup, ako ning gisagulan og tomato paste. Ako ra ni siyang i-mix. So una na akong ibutang ang kaning tomato paste or ketchup, ako ra ni siyang ikatag. Dayon ako ra guna siyang ikatag-katagon din ha og maayo, mura kaga bulad ba og kuan mais nga binulad. Dayon iniguli ato akong mga kagupa ron. Makakaon na to sila ani akong binuhat. Og unsa kay ila ang reaction kay akong gitawagan akong banahangon ko og mukaon ba kag pizza kay magama ko ingon siya mukaon daw siya di. Ako ra nang pang butang-butangan anang akong gipanggutad-gutad ganina. Ato ra gud taon nang ipang bubo. Ona bitaw na wag ko kahibalo kung saon ay paggama ning pizza sa una. Karon diri ra ko nakahibalo kung saon paggama kay ako ang mga kagupay na ni gid lang makinaon mosugot na sila sa usa ka adlaw. Pizza ra na ilang kanon dayon mga sitsiburitsin nila mo na ra ilang kanon din. Ako sa una sa bago pa ko din di gyud ko mukaon kaayo ani. Magdungag jud ko og kuan kanang rice ba akong dungagon then magtulak og isda or maghimo ko og nilatan nga baboy mo ginakanonay na kung kanon dire pero karon na anad na ko kung sa kalanon nila kanon ako kay magpaarte-arte ka so murag gihapon kalanon naman. So ready na ni akong pizza, mag-sit na ta dinhi sa ato ang oven. Then ato na siya ibutang sa atong oven. So lutuon na nako na siya mga 5 minutes siguro or 10 minutes ra siguro. Lantawan lang nato ni siya og unsay porma ni. So while nagpaabot ang magluto atong pizza, magbuhat ko dinhi og kalanon sa akong anak. Unahon nato ang butter ug butang ani atong kalha. Katag-katago na nato na din ha. Then ilunod natong itlog ni nga bugok. Itlog di ay. Itlog ni sa ako ang bana akong gikuha. Bitaw oy itlog ning isa manok. Then dira na ko na i-mix din ha. Kay kani akong anak lagi tamilian kayo og pagkaon. Magpailin-ilin ko kung sa akong ipakaon para lang yun mukaon siya. Mo nang gaanad maguni siya. Then ako ra na siyang timplahan og asin din ha mga bayat. Aron na po siya itimpla. Dayon inig timpla ni mo na gasin o kayo ni mo i-shake ba? I-shake ra ni mo na siya din ha para katag butong asin nga imong timpla ng itloga. Dayon inig humani mo ana og katag murag hapit na ni naluto na ni ato na ning ibutang sa plato ni Karen. So luto na pud itong pizza, ready to eat na gyud ni mo ra gyud niyo lantawan ninyo. So patsada. So that's it. Thank you for watching. Maura to ang ako ang akab. So, mga rata akong video karong adlaw namang hinaot ko nga
Nakahatag po ko ninyo og idea og unsaon paghimo og pizza. Kay kanya akong mga kagupa dre hilig kay mga burger, pizza, mga dry foods mo na ilang ganahang mga pagkanon dire pero sinabawan di na mukha no. So mo na to, daghang salamat sa inyong paglantaw and don't forget to share, subscribe my YouTube channel. See you next time guys. Bye-bye.